Straight to the point. Now, human mahigala sa Suna ni adtong adlong Lunes, mi-deliver kagahapon sa kontra Suna si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Straight to the point. Dabu-dabuhan mahigala pong Cayetano, mahigala itong mga punto. Labot sa unsay estado sa atong nasod. Kini magod mahigalang State of the Nation Address. Mandatory ni actually diha sa atong konstitusyon, no? Nga ang presidente mga kaigalan mo deliver sa iyang zona atol sa opening sa Congress. Kay kabantay mo ang Congress, doon naman mga higalay adjournment nga nahimo. Kabantay mo? Pagdayon adjourn sa Congress, kung nahinumdo mo, ang leadership mahigala na ilog ni Alan Peter Cayetano, pagkailog ni Alan Peter Cayetano, medyo tensyonado ang Senate adto, ikuha nila balik ang leadership gikan ni Cayetano. Di man madagyod kay gamay naman pikas, 13 man kabuok sila si Cayetano tungod pagtunga ni Bato. So ang sa pikas 11 ra gyud. So mo na mahigalang wa na mo tungas Bato kay nagtago-tago na kay numdo mo nga diin ilang gi-convince si Chis Escudero padong na to mahigalang last day na gyud to. Kabantay mo? Last day na gyud kay gidakop man si Jinggoy so naibanana ang kwan. Naibanana sa ni Bato. Gidakop si Jinggoy pagka-Lunes, pagka-Martes may galaway session, pagka-Miyerkules. Nito nga si Chis Escudero, last day na lang ito sa Senate, sa session sa Congress, kay mag-adjourn na ang Congress. Straight to the point. Actually, karon, nato milabay mga adlaw, nag-adjourn ang Congress. But because of the impeachment, nagpadayon nga muro tayo nakita na to nga wala sila mag-adjourn kay na may impeachment, pero wala sila session nga regular session as legislators. So nitabo, pagtunga ni Chis Escudero, nahimo silang 12. Nya ang 24 mga kagilaan, ang majority di man 12. Mo to naglalis, ani gawas ang Abilino Doctrine. Kay unsa lagi ilang gusto, pag-expect na lang daan nga, unsay gusto mga higala sa majority. Kuan gyud na, kanana ang dool sa tinuod nga matuman gyud. Kini forecast ko na nga naman sila man maoy gamhanan sa pagkakaroon sa pag-ingon mahigala nga dusir gyud kaboko nga naman dusir basta kay kami na may Abilino case. Unya katong Abilino case may alanganin magid bisag kung saon pa mo dito akong kanana ang klaro-klarong analysis di gina mao ato itong gisay-say pa yun. Pero makakuha sa 13, okay na tana, wala yung problema. Now, nakuha lang 13 kanibali si Joel Villanueva, pero katong pagbalin Joel Villanueva, special session to nga gipatawag. Kabantay mo? Adjournment naman. Human naman, wala yung session. Supposedly, wala na yun. Ang leadership ni Win Gatchalian, kanunay manghamukon. In fact, mga higala, daghang mga abogado makaigalaan nga gilom-hilom lang pero kasabot sila nga bida wa gyud magkadimaon ani. Ang uban mo insist gyud kay sa ilang kagustuhan lagi nga si Win Gatchalian na mahigala mo presidente. Mo insist gyud kita mga kaigala tong analysis klaro gina. Nga kadtong panahon na mo ta miingon bitaw ko nga di gina mao. Si Cayetano gyapon mo Senate President pero makuha na nila ang 13, okay wa na tay lalis dia. So wa man gyud makuha ang 13. Pag tabok ni Chis, wa makuha ang 13, 12 ragos la. Nya, so huma naman ang sesyon. Adjournment naman. So di na to pwede. Pero ang exception niya bisag mag-adjourn kung ang president mismo mo patawag og special session. Actually, ang presidente to nagpatawag og special session. Special session yun. Nga, pagbalitok na mahigalang Joel Villanueva, gipili na mahigalang balik si Win Gatchalian. Moras lang na ilang kurihian gamay ba? Medyo uwaw sa guto gamay. Kasabot sila di maotong ilang gibuhat. Kanya, samtang, sige lang, temporary lang sa nato lang sa barugan nga maogid. Kaya nadugay-dugay man po lagi na convinces Joel. O wala ing na mahigala ni Ombudsman Buye nga kining imong kaso, hinog na yun eh. Ay katong tatong last day sa session kung giingnan pa dayon ni Buye nga hinog na inyong kaso doon Chis, dawa na gito'y problema unta. Nga na installment man si Chis may unang nitabok.
Di questionable kay tong leadership ni Win Gatchalian. Adjournment na to. Unya aron lang gyud mahigala nga presidente si Win nga wa na gyud lalis. Nagpatawag ang presidente special session. Di balitok si Joel Villanueva atol to sa special session. Adjourn pa ng Senate. Adjourn pa ng Congress. So, naitong Lunes mo na yung opening. Inig-opening sa Congress, joint session na, Senate o ang House. Under the Constitution, di latid yun din may galas Constitution nga ang presidente mo report unsay estado sa nasod ng State of the Nation address. Himuo na every opening sa joint session sa Congress. Mo na nitabo na tong adlawng Lunes. At tiwas sa discuss ha. Para lang nga, doon na nagoy, kuhan ko kitong uban manghigala nga ganahang maminaw sa programa kay educational ba lang, no? Ay, pero atong hatag dyan itong pagtagad karon tong taon ning unsa ba nga magpalupad magraket. Imbis nindot na tato, na unsa ba nga gisagulan man po hinong magpalupad og raket. Okay, so ato lang ning kanon sa na atong balikan mga sukid tig paminaw. So kana na ang State of the Nation address nga nitabo mahigala adtong milabayng Lunes, no? Sa 27. Mandatory na under that Constitution nga mo report ang presidente unsay status, unsay estado sa atong nasod nga Pilipinas kay we deserve to know unsa may nahitabo sa atong nasod. Munang tug-anan ta unsa may tinuod nga estado sa atong nasod. Unya, ang presidente himuo na under the Constitution mahigala sa regular session opening sa regular session sa Congress. Gikan man ta nag-adjourn, gikan man Congress nag-adjourn. Katong kailog mahigala, di ta kalimutan po tang grabiha ang Senate sa mga panghitabo eh. May 11 kadto nga nailog ang leadership gikan mahigala ni Tito Soto ngadto na ni Cayetano. Nganong nailog tungod kay nitunga og kalit si bato. So nahimo silang 13. Nakakuha sa 13 votes. So dili lalim to mahigalang sa minority nga karon minority ang Cayetano Black. Infalog isa balaod, infalog isa sa rules, infalog isa sa constitution. Nga kanang pagkuha og leadership diha sa Senate kinahanglan ka og duna kay majority votes. Simple majority, so 1/2 plus 1. Ya, si Bato mahigala nag tutakil po kapandol-pandol mga kaigalanay. So dako nga risgo, dako mga higala nga sakripisyo in the part ni Bato aron makuha nilang leadership. Inana ka ngilingig mga higala lang gihimo. Dili lalim. Ang ilang gihimo kapandol-pandol mga higala sa Bato. Delikado pa mga kaigalag mapada sa ICC atong panahon na. So tuod man nakuha ang liderato. Si Cayetano na maoy Senate President. May 11 to. Nya paghuman hala tensyonado ang Senate kay gusto nang ilugon pagbalik. Ilag yung giilog o balik, di man kailog. Kaya bisa kung saon mga higala, di man kakuha 13 votes yun. So nahitabo, pagka June 3, kung mahinumdo mo, session man ay last day sa session, pero pagka June 1, ato balikan June 1, kanang June 1 ha, Lunes, di tayo kalimutan Lunes, pagka June 1, iba na naman ang Cayetano Black. Inay mahigala 13 sila na iba na kasi Bato nagtago-tago naman. So 12-12 na. Pareha na. Unsa man na ron 12-12 naman. No. Ang pikas mahigala 11, ang pikas 13. Pagkawa na mahigala 12-11 na lang. So ni anak mga kaigalaang pizza uno, gidakop si Jinggoy. So ibanan yun, ibanan sila pirmi. Ni Cayetano mahigala. Gidakop si Jinggoy. Di man gyapon makuha gyud ang majority sa Gatchalian Black. Ilang gikonbinser si Chis Escudero, duha ilang gikonbinser si Chis og si Joel. Unya kay kana may pagdakop ni Jinggoy June 1. Hapit naman ma-adjourn ang session pag June 2. Sus padung na gyud ma-adjourn. Last day sa session ang June 3. Dili mailog ang leadership nila kung dili ma-convince si Chis o si Joel. Ang kuyaw kung dili ma-convince kay mo pasiugda naman o Blue Ribbon investigation sila si Senator Pia Cayetano nga mauna kadto ang Blue Ribbon Committee Chairman. Unya gihimo may kalang subcommittee chairman si Marcolita. Unya ang
ang Blue Ribbon investigation kay June Foreman. Legitimate to. Legitimate to. Kay ila man ang leadership. Gilawgaw nila maayo ang June 3. Kana may klaro ha. Gilawgaw maayo ang June 3 para doon ay gray area kunuhay nga ila na ang leadership. So ang Blue Ribbon amo na. Mo to nagkaguliyang bitaw. Pagkagubuta. Giilog nila, pag ilog nila mga higala, 12 ramang yun. Kaya wa man mo bali si Joel Villanueva. Si Cheese ramay ni bali. Nya last day naman to sa session sa Congress. Mag-adjourn naman. Gihimo na lang nila si Gatchalian, di man madagyo kato himong Senate President, himuon talang Senate President pro tempore. Mana ako gingon, og unsa ilang gusto kaon nila. Unya, suportahan na yun na. Doon na yung mga support na yun. Okay na may Abilino case. Ang mga abogado may nabahin. Natural naman ang makakilano. Respetar naman tas mga opinions. Pero dagha mga lawyers kana na hilom-hilom lang ba. Ang ato kung tinudoon og kana na ang analisar sayop gito ila digid pwede to. Mo nang bitaw kutob na sa Senate pro tempore ra gyud si Gatchalian. So aron nga ma-cure nila mga kaigalaan, murag nadutlan siguro og uwaw kadugayan. Temporaryo lang sa to samtang usapay na daan to si Cheese pa. Ano sige haghulga as Joel Villanueva pagkadana, patawag na ni Marcos di naman po to pwede. Kay adjournment na god. So napatawag ang presidente kay under the Constitution during adjournment sa Congress, wala na session. Except, usa sa mga exception na kung mupatawag og special session ang presidente for emergency cases. Kanang doon na emergency ba? Patawag ang presidente session ng special session. Mauti pagbali ni Kwan. Pagpatawag pa, tuod man, na session, na-approve yun ka ito mga higalang waling-waling nga bulak, maunay national Kwan. Ang tuyo gina to nga makuha gina leadership sa Senate. Katukuban mga pasumangin na lang to. Anto na appeal mga higala nga special session waling-waling naman nga bulak mo i-deklara. Ato lang agi katawa. So nakuha nila ang leadership. Ato na ilalis to. And ibali naman si Joel Villanueva. So at least wana human na tong Abilino case kay nabahin ang mga kono mo insistir ba gyud sila mahigala nga Abilino gyud lagi Madag Abilino bisag usaw pa mo tuwad-tuwad to kasodi gyud bada. Di MD gyud di MD. Kadugayan nadut lang yung uwaw in taon kadugayan. Hantod mahigala nga nadagi na Joel. So ila na ang leadership. Wala ilalis. So, adjournment na to. Adjournment. Muna, kabantay mo, wala yung session ang Senate nga nagtrabaho sila as legislators. Nagtrabaho sila as senator judges kaya doon na may impeachment. Kung wala pa na impeachment, pahuway sila. Bakasyon. So, ang opening sa Congress, nga itong Lunes, July 27, opening joint session. Kabantay mo, lahi man ang session kay Upper House, Lower House man. So, joint session, si Gatchalian, ingon nga, okay, opening na joint session in the part of the Senate. Okay na ko no, doon na open na ang joint session. In the part of the, si Bujidi, mga higala, in the part of the House of Representatives, muna. So, deliver ang presidente sa iyang State of the Nation address because under the Constitution, mandatory nga ang presidente mo deliver siya. Mo report siya sa katawhan. Pinaagi sa Congress. Kaya karon na may internet sa mga tao, nanay radio, nanay internet, nanay television, so kita tanan makadungog. But sa unang panahon, adto gina i-deliver sa Congress kay presumably ang Congress, naman mga senators, naman ang mga congressmen, gitawag sa representatives. So sila na mo sa una wa pa radio, wa pa internet, unsay deliver sa presidente dito, ang mga congressmen maunay mosulti po sa mga tao labi nang wa pa makadungog kay way radio pa sa unang panahon inday Maris. Wa pa internet. Sila ay mosulti, representative man sila. Sila ay mosulti dito nga di-deliver sa unang presidente nya mo ni ang iyang gisulti ana. Ang kabita karon kay kitantanan bisag tuwa mga congressmen, kitantanan sabot man ta. Kay lisod man kayo igo na ta mo kalawat ug unsa ilang gisulti. Kaya kada ba mga congressman pangutan-on nimo kumusta ang suna nindot kayo.
Sila may representative sa una ni deliver sa presidente, sila ay magkabati dito, sila na mo release mga tao nga nagsuna ang presidente sa atong State of the Nation, mao ni ang nahitabo ana. Pero karon mga tao kadungog naman tanan. Na may internet. So bisa pa ka ng mga congressman di na nakinahanglan nga ilang patapuko ng mga tao ay mao ning gisulti sa presidente, wa na di kinahanglan. Kadungog tanan ay radio RMN sipa kayo. Di atay mga YouTube channel nato, di ang mga higala atong Facebook pages. Na ay kwan so kumplito. So mga tao kasabot yun, direktang nadungog sa mga tao, wala nagipasa-pasa, unsay gisulti mga kagilan. Kay kini mga kadungog yung mga tao nga, mupalupad si Marcos na kuno oy og kwan, kini ni ang racket. Nakaniha nindot tong tato mga higala to yung speech, pero nasagulag gamay nga murag ka, mahingang ha ka ba nga murag, bisa pag pro-BBM ka, bisa pa og kanang pro-administration ka, bisa pag unsay color nimo mahigalas politika mo kag kuno na gyud kaday maris nga unsa racket Dali ato play ko kuno na imong be ato paminaw be kane sige kana samantong kwan audio be sige kana Cagayan is both geographically and economically primed to serve as our gateway to space and host the country's first spaceport. A sounding rocket launch test is slated for next year. Yes, we are going to launch a rocket into space. Pause. Ang ingon mga higala nga dunay buhian si Marcos nga earth-shaking kuno nga statement. Pag opinion gyud na earth-shaking gito ka Romualdez nga kwan. Pero pagkadungog na ko ining racket kini mo ilabaw pa sa earth-shaking. Mao dito sa anti-clear mingon nga earth-shaking na kanang buhian ni Marcos nga suna earth-shaking. Atong karuhon tani ha. Kagayan ra ba kuno yang giingon ngadto sa Cagayan i-launch ni mahigalang rocket? Bida, di ba ka mahigala magsilos ang taga Sikihor ining kalakihan? Kuyaw ining kalakihan mahigala kay nailado ning ato mahigalang ato mga air bases mga kagalaan diri sa kinini ang Visayas gyud pinakalig-on og kwan Inday Maris. Kay ari ka sa tinud-an nga air base naman Mactan Air Base naman nato dinhi. Villamor Air Base dito sa Manila. Clark napod pero ato diri niya dinhi Mactan Air Base. Benito Ibuin Air Base. Dugangan pa mahigala sa Sikihor Air Base, Naga Air Base ug Capiz Air Base. Pero kayo, karon adto man niya ilusad sa Cagayan? Di ba ka protestant taga Sikihor ane? Mao ni earth-shaking gitoon, kining announcement, delikado og nagpa duka-duka ka namino sa suna. Delikado og mataga ka sa lingkuranan oy. Ata lagi kata-katawa mi kaya sa tiwasod na ni unyang taon-taon kay nagsinya sa atong technician mga kaigalaan. Ato sa ipadangat ang RMN 558 Manila mosunod na karon dayon. Alas 7:02 na.